umaga mga idol, Papa J. Boy Nunoy. Nakabatsyag na ba mo sa gitawag nga pagka dismaya? Laro ano mga dismaya ni mo din? Napaslawan. Kaya ang gina-expectar mo para sa imong pamilya. Nga pamilya mismo ni mo Papa J. Boy Nunoy maghatag sa imo o gagiya para sa mayo nga buwas damlag. Amo pa noon Papa J. Boy Nunoy ang magbutong sa imo pababa. Pandamay na niya. Amo na lagi na ginahambal ko. Panghawid. Panghawid, oy, panghawid. Kung may magbutong sa imo pababa, papa ang iyahang kamote, ang kamote. Ini ni Papa J. Boy Nunoy. Itago na lang ako sa pangalan nga MJ. Isa ko ka estudyante kag working student. Sa aga nagaobra ako Papa J. Boy Nunoy. Pagabot naman sa hapon, nagtrabaho na naman ako. Sunday o Sabado hasta Sunday Papa J. Boy Nunoy. Gaobra gihapon ako. Para lang Papa J. Boy Nunoy, maabot ko ang akong mga handom sa kabuhi. Pagkatibay. Kaputa. Wala na gani ko nag-nyub-nyub-nyub. Ginbreakan ko ng akong nyubyo, Papa J. Boy Nunoy. Kaya ga-focus ako sa akong gusto makabot sa akong life. Very good. Pagkatibay. Yung nga bata. Pero paano na, Papa J. Boy Nunoy, kung ang imong nanay, imong tatay, ang imong kuya, ang imong ate, sila na mismo, Papa J. Boy Nunoy, ang maghambal nga, tama na yan. Hindi mo rin makukuha yan. Ano? Kaya ang himuon ko, Papa J. Boy Nunoy. Inini maguli, Papa J. Boy Nunoy, oh. Inini mga natabo, Boy Nunoy, Papa J. Ano na ning oras man? Alas, Time check. alauna na. Alauna na. This time check ay ginadulong sa inyo sang Ay, hala. St. Jude Salon and Spa. Alauna na gali. Alauna na. Ganina pa ko nagambal nga alauna na. Mayo gani nga may radyo monitor ako ba? Kakapoy man ay. Oh, At MJ. tay, bugtaw ka pa tay. Sige lang Ano tay. natabo sa ibang kabiskiga mo na ning oras? Pagyapon ka din. Ano nang kinahimo? Naghihimo pa ako sang mga assignments ko tay. Kag mga projects namon. Kabalo ko nga Assignments. daan niya. Kung isa tayo trabaho man ako sa gabi, kagahakon adlaw nag-eskwela ako. Agakon pa sa imo ha, mag-focus ka na lang sa pagtrabaho. Maka-income ka pa. Ay kasi nagsigig yung eskwela. Study. Amo man lang gihapon. Magminyo lang gihapon. Ikaw para sa imong ate. Tay, lain man to si ate tay, kag isa pa tay, hindi ako parehas ni ate. Amo lang gihambal ni ate ni mo sa akong sagto. Ipakita ko gid tay nga kaya ko kag makagraduate gid ako tay. Sige lang bala tay. Ako na magambal sa imo nga hindi mo na makaya. Tay, Katrabaho ka eskwela. hindi ka mo magambal sa nga muna tay. Dapat ganit tay, motivate mo pa ako nga makatapos. Hindi ko magpata ng Sige motivate. lang tay Makatapos si kuya tay. Anak, Sige lang tay. amo lang mambal ko sa imo magminyo lagi hapong ka. Butz lang tatay.
MJ, Kuya. gilabanan nimo to akong polo ang gamiton. Wala pa kuya iba kay pasensya na kay nagdalayabi ako, malakat ako sa school subong. May klase ako. Dapat giuna nimo to. Hindi ko Di ba gamiton ko? Kabalo ka nga daan, may trabaho, nag-eskwela pa kita ko eh. Sige na Ginagambal ko eh. sa imo, di ba? Tingnan mo, sige. Pati ka na sige eskwela. Ako man lang gihapon. Mag-eskwela ka. Di ka ba to? Siyempre, mangita trabaho. Wala Mangitag- ka lang bala ko nga makatrabaho ako. Mangitag trabaho, mangitag nubyo. Ay, hindi ako Ako man lang gihapon ang ending, ana. Hindi ako sa Mag-eskwela parehas ka. nila. Natrabaho ka. Yeah, Ang ending, ana. hindi ako parehas ni Mga ate. sawa lang gihapon ka para si ate nimo. Si ate man to ya, lain man si ate kaga kuya. Pareha lang mutanan. Ako ya. Suportahin niyo lang bala ko. Kinanglan ko man ang suporta niyo ba? Kabalo nga daan ka mo, kakakapoy git. Isa pa, hindi naman na akong trabaho ya. Bala mo na mga kapoy, di ba? Ako pa siya mamuuntat na ka na siya mapag-eskwela. Nag-eskwela Magtrabaho ako. na lang ka. Nag-eskwela ako, kay ginahimo ko ini para manilis sa aton. Ako? Hindi ba na... Nagalanto ako sa imo, ha? Amo malang gani na nga butang nga. Kamu na lang gani maglabas ang inyong mga lago. Mayo pa nga Ipapasaan niyo maglaba pa ka. sa akon. Oh, mayo pa maglaba ka. Ha? Nga man. Maglaba ka, tagaan pa ka kwarta. Ba? Hindi may interes tanto ya. Manuglaba ako. Muna gani nag-eskwela ako ya. Kay gusto ko ya makatapos sa pag-eskwela. Kag gusto ko man nga may matarong ako nga trabaho. Pero sa ko, MJ, di ka gid makatapos sa eskwela. Sige lang ya. Amo na nga ng trabaho mo. Mamanala na ya. Pilang kadlaw ya. Sige lang ya. Labi lang anay na. Nak! Nak! MJ! MJ! Napakao mo na ka! Namogang aton nga baboy da! Nak! Nay! Wala pa, Nay! Nagahimo pa ko sa... Nagahimo pa ko sa project ko, Nay! Ay nga ginauna pa na panimo na nga ang baboy na magabit yun nato na in kaso in case of emergency. Sige ka, eskwela nga wala man nagyapon. Nay? Ano to, Nay? Ang baboy, ipakao mo na? Wala pa, Nay. Hindi pala, Nay. Nagahimo pa ako sa mga assignments ko, Nay. Ay, balang gani maguntat na lang ikaw sa pag-eskwela mo. Focus ka na lang bala sa pagtrabaho. Aron nga makabulig ka pa sa amon ni tatay mo. Kaya mo malang nagyapon, ha? May tinapusan ka kag sa wala. Pariya malang yapon sweldo. Nay, hindi sa nga muna, Nay. Mas maayo gid, Nay, nga may matapos nga pag-eskwela, Nay. Kabalo ka nga daan, Nay. Mas maayo gid nga may natapos ikaw nga pag-eskwela kay bisan din lang ikaw. Hindi ka bala malugi bala, Nay, ha? Ay! Sa una lang na anak, tanawa si ate mo. Nagpangasawa. Kay hambal para makabulig sa amon ni tatay mo, nag-eskwela. Wala gyapon, namana, nagbata, tindi na karon. Mari naman gyapon sa amon ni tatay mo. Manana na namon, anak, kunin ikaw padulong. Sige, lakat na to. Ate! Ano to, Ate, Jun? bakit ka malungkot? Wala lang, Jun, naghahakuan lang ako. Ate, bakit ka nila inaaway? Wala, mga problema lang ni. Lakat na, hampang na tigto sa kanding. Ate, hindi
kita maintindihan. Tagalog kasi kami. Ikaw ba lang nga bata? Kanami, git sa imo. Ate, Oh, pahirang ko ang luha mo, ate. hindi na luha. Hindi ta na luha dyan. Ano yung nasa mata mo, ate? Kuhanin na, chipon. Oh. Talaga ba? Chipon cake. Chipon cake pa yan, ate? Teka nga, Oo. ate. Tikman ko nga, Oo. tikman ko nga. Ikaw ba lang nga bata ka? Hindi. Hindi na. Ate, Ate? sabi mo, chipon. Bakit maalat? Kuhan nga Chipon nga Ikaw ba lang nga bata? Anong chipon, ate? Basta, chipon. Bakit Oo. po maalat ang chipon? Alam mo naman na kuhan yan nahulugan ng asin. Ha? Ikaw ba lang nga bata ka? Ate, Ah. meron akong kanding. Di na kanting mo. Yung kanding na may bungot. Wow, grabe ka nga bata. Ate! Diba? Sulayan mo naman yung kanding ng namimilok ng kanding. Ha? Nga man. Ginaano na siya. Sabi kasi ni Lolo. Ang sabi ni Sino ang Lolo. lolo mo? Si Lolo yung tatay mo. Si lolo mo, Al. Si Lolo. Ano ang panilulual? Ang sabi niya, maganda daw yung kanding. Si lolo mo pa. Sige lang, bayan na da si lolo mo. Sige lang, akiga ko na kang si lolo. Bao, si tatay. Higit pa. Sige na, John. Lakat na dito, John. Ang pang dito sa kanding. Hindi naman yun ang pangalan ko eh. Sino? Ako, Junita. Ikaw, Gani. Ikaw ba na, John, ha? Sige na, lakat na. Ate. May ganahin mo pa si ate. Nag-school pa si ate, oh. Nag-school ka. Ate. Nagasulat pa si ate. Paglaki ko, ate, gusto ko rin maging katulad mo, ate. Wow, katirigon nga bata pa. Ate, kahit inaaway ka nila, ate. Mm. Love kita, ate, love kita. Labdaman ka. Sige na. Alisin ko, bakal na to, papay. Bakal, papay, Ate, ano yung amimilok ng kanding, ate? Basta. Lakat na. Ate, tika. Isang igla Ikaw karon nga bata. nasa Ate, Tika. isang araw na ba sa ilalim ka